Maghiusa kita. Pagsimba. Pagday nining Santos na Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manakan ninyo. Manakan sa kanimo. Mga igsoon, magidusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nakalapas ako gakuyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton kay akong sala usa nagabuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay at anang mga anghel ug mga santos. O kaninyo mga isoon, kuyampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ta kita sa Diyos nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. Kaya sa iyong mga tao, dinisayuta, ginoong Diyos, langit ng mga
Simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imo ibaya. Ginoong Jesucristo, kita. O Dios, nga karong adlawa, pinaagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo hanggang haan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon, itugot kanamo nangamuyo kami, nga nagasaulog sa pagabanhaw sa Ginoo, nga babanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinaagi sa pagbag-o diri kanamo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat dito sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya dito sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo kaadlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tawo, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya
mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Maukini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Maukini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Pasalamat ninyo ang Ginoo, kaluoy niya nagalungtad sa kahangturan. Sultiha ang balay ni Israel. Kaluoy niya wa'y udlanan. Maukini ang adlaw nga gihimo sa kita ug maglipay. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa akahanto sa Ginoo. Kahibulungan sa mga mata, maukini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Gihimo sa Ginoo, magsadya kita. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uba ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga tua sa langit. Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun. Dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diya sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Alleluia, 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 Lamb.
sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad o nga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala, ngadto sa amahan. Mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi, nagatbangay. Sa katingalahang panagway, ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay. Buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Ang manulundong saksi, habol o bisti, si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami in town kaluy-i. Amen. Alleluia. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an ngadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiritso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot ug gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab ug nakita o nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga idigug ba igsoon kay Kristo, I greet you all in the name of our risen Lord and Savior, Jesus Christ. Instead of the usual greetings na Happy Easter, aron kita interactive o participative, kuyugin niyo ako sa pag-greet ka ninyo kining updated na version. So, muingon ako, Jesus is risen, tutubag ka mo palihog, we rise with Him. Og maingon ako later, we rise with Him because then ang tubag, Jesus is risen. Okay, shall we try it para interactive ito? Kauban nato diri ang mga sisters o ang volunteers kining aton social ministry, social media ministry. So, let me greet you. Jesus is risen. We rise with Him. We rise with Him because Jesus is risen. Amen. Hallelujah. Okay, so on. Happy juta karon, nalipay kita to be with you in what we call the space of media, the new frontier of evangelization. O we reach out to you sa inyong mga balay, ilabi na katong may mga masakit, mga lolo o lula, nga dili makasimba pa, o anybody who is joining us, we welcome you all in the name of the Lord. Salamat kayo for joining us in this Easter celebration. Now, let me invite you in joining me in the four moments depicted by the gospel. First, the stone is moved to the side. Now, we need a lot of imagination here of faith
when we say the stone is moved, we should think of a huge boulder. Dako kaayo nga ba to? You see, in the time of the Lord, the departed are placed in carved out niches or spaces from the side of the hills. Wala pa man to gated cemeteries. So wala pa sang mauna. So they are placed there. And it is then sealed shut to prevent animals ravaging by placing a huge stone on its entrance. Therefore, if you can visualize that in your mind, it will take 3 to 4 men to install and also to undo or even push to the side the stone. So imagine the shock of Mary of Magdala when she saw the stone was moved to the side. Mga igsoon, this means a great force was applied to move it. Now, since the question that is now emerging from our mind, unsa kana nga puwersa? And here, we should remember the experience of faith of Mary pushed her to think there is a powerful force, or possibly her master's body was stolen. She then ran and announced this to the apostles, and she said simply, "The tomb is empty." This is the second dimension of the gospel. It is interesting to note that for cynics and atheists, this is terrible scientific evidence to prove the resurrection. First, the testimony of a woman who has no credibility. And second, only the circumstantial evidence of finding no body inside the tomb. Weak kaayo in terms of scientific argumentation. But for the believer who pays attention to the little details, there is an experience of illumination. I'll tell you, very, very important. When Peter and John arrived, true enough, they saw the stone moved. And as they peered inside the tomb, they saw it was empty. But not only that. Listen to this. The linen used to wrap the body of Jesus was folded properly. I never realized how this particular phrase can prove an important point. The conspiracy was the soldiers were paid to spread a false narrative that the followers of Jesus stole his body. It is refuted by this properly folded linen. Think of it logically. If you want to steal, you are in a rush. You know, you remove everything and then go out in the cover of the night. You don't fold it properly. So this is very important. The cloth that covered his body would have just disappeared with the body stolen. But it was left there. Not only that, it was properly folded. And so this is a good news for those who are very good in, you know, folding clothes. And there's a beautiful Christological value there, if you can connect that, especially for the wives joining us. Now, this detail is important not to miss. Very, very important. But of course, later on, this will be supported by eyewitness account. And this brings me to the third dimension of the gospel scene. When they saw, they believed. Notice that they realized by faith that Jesus broke the shackles of death and conquered evil. He now exists not trapped within the land of the dead, but in the land of the living. The affirmation of their faith will later be validated and cemented by the appearances of the risen Lord to them, the chosen apostles, and the rest of the disciples. And now, we now involve ourselves in this storyline. What is the implication for us? We rise with Him. Sa'yo na dyan ba yung Happy Easter? Pero when we believe Jesus is risen
and we share in the power of the risen Lord according to the second reading, then we know that the gift of transformation and rising from our own form of death is possible. And it's a gift given to you and to me, especially during Easter. My professor in fundamental theology in Rome said, bottom line, as far as empirical data is concerned, it is hard to prove the resurrection. There were no CCTV cameras way back then, of course, obviously. But what we have are eyewitness account, testimonies, my dear brothers and sisters, of those who saw the Lord and who even poked his finger at the side of the Lord, Thomas the doubter. Now, notice that the encounter with the risen Lord triggered not only faith, but faith that transformed them. Let me give to you concrete examples. The greatest argument, therefore, is the transformed lives of the disciples. Peter, the inconsistent and cowardly leader, after meeting the risen Lord and being confirmed in his mission, 3 times he denied the Lord. 3 times he was rehabilitated by the Lord and he had to say, "Yes, Lord, I love you. Tend my sheep." After this, he became a committed leader and he died in the way of his master, also crucified, but upside down, because he said, "I'm not worthy to die like my master." Inconsistent, but rock in the end because of this encounter with the risen Lord. Mary of Magdala, the clinger, became the apostle to the apostles. I would always say to the women who are here and those joining us, what a beautiful affirmation. One of the first eyewitnesses is a woman, and a woman whom others would question, but they say it's always effective to pass the news through a woman because it spreads very fast. But I think Jesus had a different reason. Because of the story of love of Mary of Magdala, she became the apostle to the apostles. Wow! Wow! And also, Thomas the doubter, in the end, became Thomas the believer. The faith in India, which is still strong in some portions, we trace to the martyrdom and the testimony of Thomas the Apostle. Thomas, who used to be the doubter, but very interestingly, there is another title which you always miss out. Thomas the doubter is also Thomas the believer. And also finally, the apostles who were scattered after Jesus was crucified and captured, crucified, and nailed on the cross, in the end, when they were gathered and the Lord appeared to them, telling them, "Peace be with you, wala pang boy-boy, wala pa masol, only peace and love," they were transformed and they became committed disciples, missionary disciples, till the end. What am I trying to say with all these 4 illustrations? The radical change in their lives and the transformation of their core values, according to Father Salvador Pianino, represents the indisputable testimony and proof that the resurrection is real. And we are recipients of this eyewitnesses of faith. And today we celebrate this faith as one church. For us then, the challenge is given. First, to acknowledge the stones that entomb ourselves and receive the grace of overcoming them. Unsa kaha ng bato nga naga-trap bitaw sa imong kasing-kasing? Kanang bato nga nagapabugat sa imuhang panimuot o pagbati, kanang bato that prevents you to live life fully. God does not want us to die of our personal death sentence because of our sins. The stone is moved to the side. Therefore, any sin or any impediment
that blocks our salvation can be pushed to the side with God's grace. The power of the resurrection generates this hope. Second, the tomb is empty. How many among us have chosen to walk like the living dead and exiled ourselves in the graves we also dig ourselves? We wallow in depression and pain, and we feel we cannot go out. I understand this because I have been through this as well when I experienced grief and depression. One commentator said, "We are Good Friday Christians. We forget to become Easter children of God. We are trapped forever sa Viernes Santo." Don't ever forget that the Paschal mystery includes the Viernes Santo, then the Easter resurrection at the end. Very, very important. Jesus entered even this darkest part of us and tells us that there can be new life, new existence, and yes, even joy in living life to the full. The tomb is empty. We are not meant to remain there. Jesus is risen. We rise with Him. Jesus lives. So can we too. And this brings us to the last point, that because Jesus lives on, we rise and live in Him, saved by grace, transformed by love. And so for those who have experienced grief, death, and betrayal, there is hope because Jesus is risen and we rise with Him. We can find new meaning and new strength no matter the trauma or loss we have gone through, no matter the pain of betrayal we have been subjected to, no matter the strong addictions that shackle us, we can overcome because Christ entered the depths of our pain and loss and brought salvation and healing. So brothers and sisters, let me now conclude, not only to wish you happy Easter, but may Jesus Easter in us. And once again, conclude with our greetings that we started. And please join me aloud, whether you're at home or here in our chapel. Jesus is risen. We rise. We rise with Him because Jesus is risen. Hallelujah. Mga hinigugma diha ni Kristo pinagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinagi sa bunyag. Aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bagong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma. Bago nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanusa gisalikway nato si Satanas ug misaad kita. Pag-alagad nga makadunayon sa Diyos, iha sayang santos nga sibahang katoliko. Busa, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway. Ug sa tanan niyang mga buhat? Nagsalikway. Ug sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway. Nagatuo ba kamo sa Diyos, umahan nga makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo. Nagatuo ba kamo kang Jesucristo, yung bugtong anak natong Ginoo, gianak ni Maria Birhen, gilansang sa krus na matayo gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahan katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon? Nagatuo. Ang Dios ang gamhan ang Amahan sa atong Ginoong Jesucristo, mihatag kanatog bag-ong pagkatawo, pinaagi sa tubig ug Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya aron magpakanunayon kita
sa atong Ginoong Hesus Kristo, hangtod sa kahangturan. Amen. Pangamuyo sa katilingban. Mudangop kita ngadto sa Dios amahan, kinsa dili gayud mo pakyas sayang alagad nga naglaom kaniya sa matag pangamuyo, muingon kita, ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Nga ang tibuok simbahan sa tanang dapit ug sa tanang panahon magsangyaw sa himaya sa pagkabanhaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Nga maligid na unta ang dakong bato nga mitabon sa pagsinabtanay ug pag-inigsoonay sa mga tao sa kanasuran sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Nga diha sa atong Kristohanong katilingban nga mitahak sa dalan sa usa ka sinodo nga simbahan, masinati unta nato ang pagabanhaw ni Kristo pinaagi sa atong pagpasaylo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ikaw ang pagabanhaw, Ginoo. Nga ang mga masikiton og himalatyon mahupay unta sa pagabanhaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ikaw ang pagabanhaw, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug maposlanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ikaw ang pagkabanhaw, Ginoo. Nga ang walay pagkapalong nga kahayag sa nabanhawng Ginoo magdanag unta sa mga nangamatay hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ikaw ang pagkabanhaw, Ginoo. Dios samahan, padilaaba ang among kasing-kasing diha sa pagtuo. Aron maglaom kami sa walay kamatayon nga gugma ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Son, pag-ampo kamaroon ng ako ginyong sakripisyo, dawaton nata sa Dios amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nata sa inyong sakripisyo gikan sa inyong ama, alang sa paday at pag-imaya sa inyong ama, alang sa sakripisyo ng santos na sinama. O Ginoo, naghahalad kami sa misa, nining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinaagi niini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o pagkatawo ug nalimahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maana kaninyo? Maana sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ang ato sa inyo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Amay o matawag. Santos nga man, Diyos nga tunay magagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining adlaw nga mahimayaon. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hulong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos ang pagkakuman, puno ang langit o yuta sa Santos kayo di kao, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala yung mga espiritu. Aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas og mihatag diningadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niningadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginoom ka mga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matakaw na muling pa. Kung matapinong ikan sa kalis, naman aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesu Kristo, naghahalad kami kanimo, Amahan,
niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tugod kay imo kaming giisip nga ngayon, umuat tubang o mialagad kanimo. Imuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, bag kayo sa diha sa Espiritu Santo. Inong dumiginoy mong simbahan tibuok kalibutan, imuha nga maingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inong dumiusab among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Imo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya. Gihatagan na kanimo mga gagawang nga mahal. Diya sa kiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog og himaya, ang tud sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon, magampo kita samahan atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. At tayo kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamo. Samta nagapabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos. Pagkahumong ang hinayang, ang pusa at ang
Ginoong Hesukristo, naging unkas sa mga apostoles, ang kalinaw ay bilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi li ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at ayaw sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay mana kaninyo. Mayaw sa kanin. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kinimang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Bagampo kita. O Dios, panalipdi ang imong simbahan sa may gugmaon mo nga grasya. Aron tapos mabag-o pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, bakadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pahilog diha sa kasakitan. Dunggang pangamuyo ngamong gihalag alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Bakaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang Madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Most Reverend Medifil Belionis D.D., Auxiliary Bishop of Cebu, nga naka-assign diha sa St. Joseph's Shrine, Mandawi City.
Ako sa mga pasalamat sa atong choir, ang Shrine Harmonic Choir. Sa atong mga lector, diha sa San Vicente Ferrer Parish, Sambag 2. Ug ingon man kaninyong tanan, nga ania nakiguban ka namo diha sa pagsaulog ni Santos nga misa sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Daghang salamat sa atong mga TV mas sponsors, benefactors, friends, collaborators, GCash, online, and anonymous donors sa inyong padayon nga suporta aron mapadayon usab nato ang atong pagpangalagad sa atong mga kaigsuunang mga masakiton o mga dunay mga kakulian sa panglawas hinungdan nga dili sila makaadto sa ilang mga parokya dito sa simbahan. Daghang salamat sa atong mga kaigsuunang mga bilanggo nga nagasunod usab nining atong Santos nga Eucharistia sa telebisyon. Og alang ni atong buot nga muduyog makighiusa og musalmot nining Santos nga misa pinaagi sa mga pagtabang ana ang among account name, account number og ang atong GCash number diha sa inyong mga screen. Daghan kaayong salamat og maayong Pasko padayon sa atong mabungahon og malipayon nga pagpanaw nining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Happy Easter to all. God bless. Before the final blessing, once again, allow me to greet all of you in the name of our beloved Archbishop Palma, and also to thank the volunteers, the Sisters of St. Paul, and all the ministries who are here, and those at home. I greet you all in the name of Jesus Christ. May you experience the transforming and rising love of Jesus in your own lives as well. And this is the best way, not only Happy Easter, but may Jesus Easter in us, in you. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Palihog iduko inyong mga ulo alang sa panalangin. Manalangin unta kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan. Nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw ug maluluyong panalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa sala. Amen. Amen. Ug siya nga naguli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak. Bagtugubunta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay kinutuman. Amen. Ug human sa mga adlaw sa pagpasakit sa Ginoo sa pagsaulog ninyo sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, baka dangat unta kamo nga malipayon, pinagi siyang panabang sa mga pangilin nga saulugon, uban sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Ugang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukunsa duta diha kaninyo, ug magpabilin, hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang misa, dadayon niyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Masipang pakpak sa mahal ka Diyos.